kaon. Yan sa kuya. Relax gamay sa kuan ba. Basin niya magsakit atong piya. Naawat ba ito? Kwarta dre. Wala magkwarta di ay. Atay. Tuwa to kong palibol ka. Tawhana to. Lupi. Kawato na kung usa to. Kwarta pa kuwato yun. Expert ko ani. Expert. A few moments later. Dik. Siapa? Martanan nih. Oops. No. Bus. Oh, saan na? Baboy, bus. Nabi baboy ngin ana. Baboy lagi ni, bus. Taro daw eh. Mupalit kag baboy, bus. Mahadlok mo ta na baboya mura mo. Nindot ni Kandinggot. Ha? Kandinggot. Oh, baboy, bus. Ano siya? Breeding ko ni breeding. Reading tarong daw eh. Lagi. Samad nam lagi ni samad. Ha? Pila may beligyan man na. Kuan, Jismel. Jismil mahala po na eh. Barato Kuan na. man kay COVID. Barato. Nawat ra mo ngina nimo. Kaya tinawat, bus. Oy, ha? Jismil lang. Si Kumel. Matay ula ko lang kwarta. Jismil jud kong kwarta gyo. Okay. Ano? Saan ni ka babuya gol? Jismil lang na oy. Jismil matay. Jismil jud kong kwarta gyo. Okay, daog na bus. Oh. Kapaghatag. Asam ning babuya oy. Sige, salamat kay boss. Kayo na bahala na, boss. Kwarta na ko. Ilag yung buang ko eh. Palit ako ng kuan bago na kong teacher. Brad! Mata na! Brad! Mata na, Brad! Iba na. Kaya baboy pasawi! Iba na pwede ta. Gusto magidam ko ni tawanan eh. Usa de oras sa Brad. Mas 9 alas 10 na, Brad! Ako Pero yung walang baboy ako pasawi na. baboy ni wala ko pasawil kung baboy. Masaw sa ko. Oh, pasawi, Brad! Sige. Usa buntag na di ay. Hapon na. Hindi, buntag. Hapit na gabi ni. Pas mo kung baboy ani nga. Hapit ng buntag. Asa mo usa ka baboy ani nga? Baboy, asay magsuon baboy. Tugani ko. Hindi kaon mayo kay kuan. Pangitaon ako ron imong igsuon. Sige kaon nga baboy. Sige kaon na luod god. Pero luod gikag naw. Na? Brad, Oh, ganun, Brad! asa na usang ka baboy re Brad? Duh, ako gumantay rin, Brad! Sige, kawat ka! Dok, asa ni ron day nga? Pagmata na ko. Wala naman dire ang usa ka baboy. Wala yun. Yawa yate ni. Silbi na, Brad. Pangita Brad. Asa ron? Ate sayang nga gitong babuya ganda ko yung gasto ato.
Dako gasto sa pasaw to ba? Kisa sir kuha to. Si kuan siguro si Bong kag ilong. Lah. Apo naman eh. Anong ags ko eh? Anong ags ko eh? Panirod to panyapon. Lah. Sa mga agan ko muna. Awat ko. Ngawat ako. Kalahag yun. Kalahag yun eh. Apay sumaan. Apay munggos. Sakit ako, bilong anak ko eh. Ako na nasutan. Makita ko na yung kita niya. Ako dito makitaan gito na ko kay isunog butilya ko lapol kay. A few moments later. Palit bigil ko kuha na ni. Sanina. Wala ko sanina bago na. Sapatos. Sapatos. Ito gini. Ilad gitong buwak. Kunin tigumon. Palit ko ni sapatos. Uy, Bong! Bong! Oh, kung kakilo kay nag-count sa kong baboy no. Ha? Ngong ako man nga. Diri naman ko. Duwa man kong baboy dito. Nya. Ako may pasangin lang ni mo nga. Diri naman ko. Ako sa di kakuha na Bong. Ambot lang kay wala mo gila kaw ato-ato sa inyo agot. May Bong pagmata karong buntaga kay kuan nawa na kong baboy. Pamasaw na ko dito. Nya. Ako day mo pasangin lang nga. Diri naman ko semua na rilantay. Okay lang yung mga pasanginlan ko nga. Ikaw mo ako makitaan dyan. Paglako-lako ko sa akong tungod sa kong balay. Wala mo kumuhapit, niagi naman ko. Aw mo ba? Kisa siguro nagkawat sa kong baboy. Ikaw mo masangil og tawag. O gani. Ay, si batakag pasangil na kay maka KMGS ta ana. Tigaan ko kuan do kwarta lang bagay. Sika to mabuhi ay. Tigaan ko 500 gon. Buang. Kaniwa nga tong babuya. Pura mo tong dragon. Ikaw rin kawat ay. Run. What's up? Sulit! Tagay lang ng balas! Shout out! Shout out. Shout out ta guys! Shout out to sa tang nanonood dira kanang Sa mga nagsuporta na mo guys, salamat kayo! lingkod karon. Ya tantano sa cellphone. Kamot gid mi nga mahumani na mong video ron sa gauwan. Ita brusa, duha na tudis gid na nawala mi sa inyong kuan timeline. Wala kay uwan man gano. Sinsya kayo. Ang panahon ba? Shout out guys! Gala yan Okay, sawa. Bilay lang tiyan. Okay, basa be. yan ba? Jude. Si Jude, Richie, ako. Shout out dia ni Janet Robio. Okay, Amping. Bernilyn Kazag. Kazag, Amping. Bless. Thank you. All my Christopher. Pato. Jesse Pato. Okay,
Ligaspin ka mo ya. Okay ra kung migo da. Ligaspin ka yo. Okay, shout out ni George Belga, George Belga, well. Ana Martinez, Ana Martinez, Rosemary Rosario Bulot, God bless, Ligarliza, Ligarto, Karen May Sagel, Gaso, Pagaso, Alaysa. Alaysa may Pagaso. Pagaso. guys, Pagaso. shout out na ko ni David Joy Banto, Bantag Ulo, o ni Bantol kulo. Bantag Ulo, o ni John Mark Espinosa, o ni Sayang uyab. Na si Dermy Tim. Yang uyab na si Jeremy Tintin. Og ni Elbert Susubrado, ni JP Antonio na nagtrabaho karon nasa Mandawi. O ni Shout out niyo yo. Shout out po ko ni Janeline Casipong. O ni Angelo Abilido, TTD. O ni Tupe, o ni Joy. Sana all maging kayo supporter. Okay mo kalimot sa mambaling ni RGA Motor Parts ng RGA Adilis Motor Parts. Dire sa tapon Samuel Motor Parts. Samuel. Pero mo sa isa mo motor mo panindot niya. Mamalitay kasi surid yan. Shout out ko ni Banda Cirilo Indo taga Bohol. Bossing, kumusta ka na boss? Sabot na ito lagi. Abot na ganit Shout out na ko sa mo. Shout Shout out ko mo Apol. Naroon sa Banilan. Nabot na ngayon, nabot na tagbuhol pero naabot naman ngayon. Asap. Shout out Boys Ganda, King JS. Coco Martin lang, Oh, malakas. sa atong kwan ay. Atong mayor re. Shout out lang po sa nagtanaw, kabalo jud ko, wa jud kay Uya. Shout out ya. Mayor ug Kapitan Sivio. San Sibyo. Konsihal Kapitan Ide. Piling. Konsihal Bile. Bibar. Konsihal Nora. Ulong. Konsihal Kaling. Nai-apas pa shout out. Taga Mindanao. Akong agaw. Shout out mo sa tanan. Nga balan sa pamilya. Martinez Family. Nagabugo. Shout out po ko ni Jonah Ibasa Patinuna. Og sa tanan na nanaw diha, salamat kayo. Pasuporta bisag gauwa na ikamot Sayan. na mahuman mo yung video karon. Pwede sa gid na 1 minute tapos. Mingaw ang timeline. Hashtag Tagaytay lang malakas.